Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maala sa kanino. Mauron ang atong ikawalo nga adlaw sa atong paghimo sa nobinaryo alang sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Atong iangko ang tanang mga Katoliko nga nagtuo sa Ginoo pinaagi sa pangama sa mahal na Birhen Maria magmainiton sa pag-ampo nining Santos nga Rosario ug atong intensyon kanunay ang kalinaw sa kalibutan aron mahunong naunta kining panagbangi sa mga dagkong mga leaders, dagkong mga nason na karon na naggubat na ug nakaapekto kaayo sa tibuok kalibutan sa naghatag og tumang kalisod. Ang ato sa mga politicians na karon na nag-file sa ilang mga COCs makaamgo ta kanunay ang tumong nila sa pag-alagad mahimo gidultan Dios nun, dili personal. Ug ang ato mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpapalit sa ato mga slots, katagan ta sa tinuod nga kalinaw ug katagbawan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinungdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nagipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw aking anhi aron pagtawag sa mga kasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpamamahalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an ta kita sa Dios ang makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Mag-ampot kita o Amahan ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong ilabuman o gitinguha. Pasayloa ang among mga kalapasan ug ambingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga taga-Galacia, pagkabuang kayo ninyo, kinsabay naglamat kaninyo nga unta bisay-sayang nagkamo sa klaro gayon bangin sa kamatayon ni Jesucristo dito sa krus. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa Ebanghelyo? Pagkabuang gayon ninyo, nagsugod kamo pagka magtutuo pinaagi sa Espiritu sa Dios. Buot ba ninyo tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Wala ba lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian? May kahulugan gayud kini sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu o sa pagbuhat niya sa mga milagro diha kaninyo. Gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati ug mituo kamo sa Ebanghelyo? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Diyos ni Israel, kay ang ginuaw ang iyang lungsod. Dayon ang Ginoo, Diyos ni Israel, kay iyang ginuaw ang iyang lungsod. Gipaanhin niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas, nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Sumala sa iyang gisaad kanato, pinagi sa iyang mga balaang propeta. Dayon ang Ginoo, Diyos ni Israel, kay iyang ginuaw ang iyang lungsod. Kaluwasan gikan sa atong mga kaaway, gikan sa gahom sa tanan natong mga kaakbang. Nagpakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan, ug nailungdong sa balaang kasabutan na iyang gihimo. Diyos ni Israel, kay iyang ginuaw ang iyang lungsod. Ang panumpa nga iyang gihimo kang Abraham atong amahan, nga iyang gihatag kanato, nga human maluwas sa kahadlok ug malingkawas sa kaaway. Magalagad kita kaniya sa tibuok natong kinabuhi, ug magpalaang kita diha sa iyang atubangan. Dayon ang Ginoo, Diyos ni Israel, kay iyang ginuaw ang iyang lungsod. Ang Ginoo anaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, bay, pabaylo ako tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw, ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog sa muka, gitrangkahan na ang puntahan,
ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa mahimong buhaton. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mobangon ug mohatag kanimo pan, apan mobangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay o pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan o siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga mohatag sa iyang anak o bitin kung siya mangayong isda, o mohatag ba kamo kaniyang tanga kung mangayo siya itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit labaw pa mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, pahinumdom ni San Pablo nga mas importante ang Espiritu Santo kaysa atong lawas. Mas importante ang gitudlo o ang gibuhat sa Espiritu Santo kaysa gitudlo o sa gibuhat sa atong lawas. Ingay mong tupad, inahan may importante nimo ang Espiritu o ang lawas. Kay ang mga magtotoo sa dihang nituo sila sa Ginoo, pinaagi sa pagsangyaw nila sa Pablo, bisan kani ang mga apostoles sa dihang nituo sila pinaagi sa pagpulong ni Kristo, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, nakasulti sila dahil lahing tinulungan, nakabuhat sila mga milagro, giayo nila ang mga sakiton, napapahawak nila ang mga yawa, kinintag ng dili di mabuhat sa lawas. Pero tungod sa ilang kamalaka, sa ilang lawas, matod pang San Pablo, nag-anam sila kawagtang sa ilang focus, nagsigi na silang dipinsa sa ilang lawas, gasigi na silang panindot sa ilang lawas, gasigi nagtagbaw sa ilang lawas. Nasango ba? Matod pang San Pablo, nagsugod mo pagka magtotoo, pinaagi sa Espiritu, niya mo ending mo nga lawas. Niya sa may naas lawas na atong gamit ang balaod dinhis kalibutan, ang mga standard sa kalibutan, sama nang maingon ang kalibutan, pati kang naong basta dili kuluran imong buhok. Batik kang naong basta katal kang kilay, batik kang naong basta itom ka o brown ka, kanang yung puti mo nindot ka naong. Alapot ka kung bubo ka, kanang yung bright. Luoy kay ka kung wak kay kwarta, kanang yung dato ka. Mga mga balakot mo sa kalimutan doon. Alapot ka kung putot ka. Nindot kinantaas ang hay, kung ano mahay dayo ng mga diba na hay ka ng standard karoon na murad mo ang mahay ka, sila na hay ka. Ang standard sa kalibutan man God,
dili maka-anticipate sa umaabot. Ang makita ra gyud sa kalibutan kana ra gyud immediate nga result. Maura na nanglitan ingon ka mag-exercise ka mo dako imong lawas, himsog imong lawas, mga immediate result. Pero dili na ka-anticipate kung maimpyerno ba ka, makakita ba kag-away, kaya sige na kagpanaway sa bating lawas, sige na kagkasina sa bating lawas, o sa kanindot sa lawas niya, ikaw bating lawas, mga inana. Nya magtigom na kag kwarta, daghan kayong kwarta imong tigomon para mas munindot pag yun imong lawas, munindot imong gipuy-an, munindot imong gisakyan. Immediate na result ni mo nita lipay kayo sa una ang among balay. Sus, agas na yung ato pagti pobriya karon kaluoy Ginoo mansyon na. Salamat Ginoo, pero wala ka kaibaw sa imo anang pag sige higugma ang klasiha sa kunuhay katumanan sa imong pangandoy, nahimo kang daw, nahimo kang isipan, nahimo kang masukanon. Di ba? Dili nga imong tupad na dili ka masukanon, di ka dali masuko. Siya kasagaran na mga nindot ug balay, nindot ug sakyanan, dali kaya na sila masuko. Kasagaran na ng mga busluton o balay niya way klarong higdaanan, taas kaya na silang pasensya. Kasagaran na ng sige pakulos buhok, sige pamintal ang naon, mga masinamon kaya na sila, dali kaya na sila ma-insecure kung naimurad mas nindot nilang buhok, nindot nilang naon. Pero kanang wag magpa-colors mo, wag mintals now, kusog kay na mo appreciate sa iyang isigkatahan. Muday kay na siya. Pero kanang umat, luos na nagpanawin. Yan, umayangay. Niya punan pag niya, ako yun. Ako yun. Oo na. Pero di sa noon tanan, no? Pero na, kasagaran. Mao na, ingon si Kristo, diri sa atong ebanghelyo, pangayo mo ngadto sa amahan. Ayaw kauaw pagpangayo sa amahan. Nya gihimuan ganin nya example kadtong mangayo nga higala nya natug ng iyang higala. Nya wa man siya mauaw sigig pangayo, mihatag tong higala nga mibalibad na unta. Matud pa niya ni Kristo, tungod na kay wa ka mauaw pagsigig pangayo. Manaingon siya, pangayo kamo o kamo hatagan, pagtuktok kamo o kamo ablihan, pangita kamo o kamo makakaplan. Kini dili ni pagtudlo nato nga magsigig pangayo sama ni ato dinhi adinhi na maglinya gyud ato na lang schedulean mubayulit pagit sa schedule. Ang pasabot ani parabol ni Kristo, pangayo ngadto sa amahan. Nga sa man itong pangayoon sa amahan, matod pa ni Kristo dire, ihatag dayon niya nimo ang Espiritu Santo. Kaya nga naman, naaman sa Espiritu Santo ang tanan nga maayo nga atong gikinahanglan. Ang Espiritu Santo mao maghatag nato sa tanan nga maayo. Sa usab pagi, iya tang tudluan. Kay advocate man siya, teacher man siya, inspirer man siya, tudluan na niya tunsay buhato nato aron makabot nato ang maayo nato mga gikinahanglan. Iya sa tang warningan, iya sa tang padlungon kung ang atong mga pangandoy makadawat na sa atong umaabot. Kaya ang nagubag karon, naminaw pa na sila sa Espiritu Santo, doon kayo na silang i-warningan, tingali sa Espiritu Santo, ay mo pagsigig mo anang mga missile, mga rockets nga mga makamatay, mga bomba nga nuclear,
kay moabot yung panahon na ganahan na kay mong magsigig pabuto ana. Tanawa karon, di ba na social media, tag 100 missiles, tag 180, tag 200 missiles, maglupat na kantos laing nasod, nagtubadong sa Israel, katong among isuroy-suroyan sa una nga, sa to, Holy Land, Jerusalem, pero inahuli yun, inaganay ng mga tao dito. Tungod anang mukalitlag palupad, dili pa na mga sundao ha niadto, mga rockets pa lang gikan dito sa laing nasod padung adto sa Israel, bawo sa Israel, mga rockets, mga missiles, daghang mga bungkag, mga buildings, sige konsa ng building, bungkag lang. Kita din o pag kita magbayad sa itong building, sige na mulupad na. Ay man itong Israel, kaya naaman sila pag-counter para dili mo tumpas yuta, gamay rin itumpas yuta kuno. Kita sa mga ito ikontra, ang dahos duli. Masaga na itong dahos saging, di ba dahil? Bungkag ta. Pero warning ng Espiritu Santo ay pagsigigtigo man ang armas igugubat, kay ganahan dyan kay kagubat. Magluklok ka ni kag pusil diri sa imong hawak, ganahan jud kay kang mamusil, mo na mo pasingit day ka. Sige saan sabay gusto nimo, kay ang imo magamit ko ni akong pusil. Ayaw pagtakin-takin anang sundang kay manigbas gyud ka, di ba? Ayaw pagsigig practice og sukmag anang pansimbag kay manukmag gyud ka. Ana. Pero butang yang imong kasing-kasing o gugma, di ba magsigid yung kang higugma. Butang yang imong kasing-kasing sa pagkamaluluyon, magsigid yung kang kaluoy. Butang yang imong kasing-kasing o espiritu sa pagpasaylo, magsigid yung kang pasaylo. Nya kining mga butang ikinahanglan kay ni nato. Pagka mapasayloon, pagka mahigugmaon, pagka maluluyon, naka-stress na ta tungod aning atong away, kining binungulay, kaning pagsigig dinautay, daghan na ganin na naghikog ana, bisan kani karon nanimba dinhi na may mga bugat ug dughan ani karon kay wa ka pasaylo, gasigi pag dinautay, no? Milingay imong tupad, ina gaan ra gyud imong dughan, nagaan ra imong dughan karon. Ana. O wa gani, bugat gani, bisan pagpila ka mo kwarta imong ibutang diha, pila ka bilyon na kwarta, dili na makapagaan sa imong dughan. Tungod kay nag-away na mo sa imong igsuon, nag-away na mo sa imong silingan, sa imong office mate, sa imong anak, imong igsuon. Bisan pa kung sa kadako sa imong balay o kanindot sa imong higdaanan, maglisod na nagkatog, kay daghang naghasol sa imong unahuna, ang imong kalakot, ang imong kasina, ang imong kabalaka, ang imong mga utang, awa nimo mabayad, o kana ba kang mga utang, nganha nimo, awa pa nimo mapaningil, nagsige na kag balikas nila, mga way batasan, mga bagatnaw, mga mapahimuslano, ana. Unsa may pangayon tos Ginoo, lamdagi ko Ginoo aron mawagtang ning akong kabugat sa akong unahuna. Muna ingon San Pablo, diha mo focus sa Espiritu Santo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, dayga ang Ginoo Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Unsa may gidas Ginoo sa pagduaw niya dinhi sa iyang lungsod nga mao ang kalibutan, gisimbuluhan sa Jerusalem, sa nasod sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios. Unsa may gidaan niya? Sa gidas Ginoo, kaluwasan, salvation. Unsa man ang salvation? Whole package na, lawas og kalag. Lisod kayo kung magsigir tagluwas og lawas, nya patay ang kalag. Lisod sa kay magsigir tagluwas og kalag, patay ang lawas. Muna kining Panginoong Kristo, pangita kamo, pagtuktok kamo, pangayo kamo, pasabot, magkugita.
kugig ampo, kugig og trabaho. Kanang pag-ingon ni Kristo, bulahan kamo mga kabos, tungod kay ang mga kabos, tugihan ang trabaho, dali ng subuon, makaluwas kita sila, mainyo ang gingharian sa langit, sa tupanaan ninyo ang kaluwasan, basta nahigugma kas kakabos. Pero nahigugma kas pagpadato, kasagaran ang mga dato, dili na masugo. No? Okay. Musugo mo sa inyong employer na ipaalsa inyong lamisa kay pabalhin yung butang. Kung na'y mamatay ng ilaga diya sa yung opisina, kisa may inyong tawgon, ang janitor o ang imong manager. Ang mag-igno ni mo imong manager, sir, ikamang ba ko diya, sir, mo na magnaad yung patay ng ilaga. Ang imong pakamamon dito, ang janitor, niya pa der, o kita na lang sa tanan, mahimong kabos, kinsa naman lang sa imang warta. Hindi na isyo. Kinsa naman lang imang warta. Nagakinhanglan ng tagkwarta, aron ipalit og pagkaon. Waman sa tingon ng Ginoo pag tinakulan. Ang ingos Ginoo, higugma alang ang kakabos. Pero matod pang San Pablo, kanang tapulan ay sa nagpakana. Pagkugi. Kaya ang Ginoo wa magtudlo nato sa pagtinakulan. Gani usa sa 7 capital sins ang sloth kanang katapulan. Capital sin na siya. Pagkugi. Apan ang imong kakugi dili para sa imong kaugalingon aron ka madato, kundi nikugi ka para sa katilingban. Aron ang tanan mabulahan, dili lang ikaw. Nganong naamaroy billions of people nga naa sa state sa poverty, labi na din sa atong nasod. Matod pa nila mga 80% naa sa state of poverty, 20% naa sa nang gitawag na to above average. Ngano man na tungod kay daghan ang nangandoy nga magdato, wa maghuna-huna sa iyang tibuok kauban nga Pilipinos. Kini karong ato mga politicians nga nanagan, tanawa diha kinsay nahigugma sa kabos, mao'y butari. Mga arang-arang mga nila pagkabutang, pero kinsa Manila ang nahigugma sa mga kabos. Kanabang doon na may track record ng kamaong utabang sa panginhanglan sa mga kabos. Mao na ibutara nato. Nya unsa man pagtabang ang mga kabos, kana na ang mga gitawag nato sustainable nga mga sistema sa pagtabang, sama ang pagpanguma, agriculture, kana lang mga farm to markets roads. Ang nanaghimo ana, naghunahuna gyud nga magamit ni. Di ba? Dili kay musaka ka dito, magdagang helicopter niya, imo silang tagaan o usa ka sakong bugas. Ikahurot sa usa ka sakong bugas, wa na sa bugas. Pero imo nang himo ang farm to market road, niya tagaan nimo sila og nindot nga education about agriculture niya suportahan. Tibuok nilang kinabuhi, ilan na nagpraktison, bisag mamatay pa ka, ilan na ginang praktison. Mao na gitawag og sustainable. Mga fisherman, at doon mo, tagaan mo tag 5 kilo rice para sa atong gibuhat. Kuha mo na, banid naman na siya, ngadto sa samad na dako kayo ang poverty. Tudloi sila, suportahi sila. Naana sa atong gobyerno, minus lang ang pag-implementar. Kaya matod pas mga reports, nato sa mabasa, nagsige sila glalis diha, porting daghanang nangawagta nga kwarta na hantod karon dili pa makitaan sa atong mga ahensya nga nagsigig pangita ng kwarta. Mga walas hangin ang dagko kay mga billions of pesos nga intended for noble projects. Ato na ning hunongon, mangita na tag mga tao nga atong butaran kadtong nahigugma sa pagtabang sa katilingban, dili tong nahigugma sa ilang kaugalingon. Gilas na lang lingi bing mutabang nakagpalit sa slat.
Nakatiligbanon magiling slat ni Father, mutabang na ka. Ako mong sultihan aron mo kay bao pila na atorong katiligbanong obligasyon sa atong SPF dag para ni sa atong kumbento. Bayron mo na lang nakasagaran, ang panoonon diya, gamay na lang kayo. Tingali mga end of this month, mahuman na natin ang trabaho, pero ang palitonon na slot, daghan pa. Ang atong halin, 40,713 ka slots, o niya napay 19,287 ka slots na available. Tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge, nakadawat na sa ang matag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 263 ka 16 slot challenge. Sa SPF dag na siya para sa kumbento. Yang para sa atong mga ipanghatag, o manang hatag na itong mga bugas, kinagmay na lang nilong nahibilin para na sa atong kapistahan. Hindi masakit ako na tingali ang atong budget na yung pista, kaya ito na yung gingoon na murag agape niya kami para sa pagtukod ng mga balay. Kaya magtukod ng mga balay sugod karong buwan sa November. Ang atong CTUMM na halina na tag 22,493 ka slots, na apay 47,507 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 61 slot challenge, nga tag 6,100, 120 na sad ang atong nadawat. Yan ato sa disap, padayon patang bidawat, kaya para ni sa ato niyang pagsigig paningkamot na magsugdan at tukod kining atong kolumbaryo. So atong pagpakan ang tanan nga namalit ni salamat kayo. Kaning mga tawhana nga namalit na itong slot, mao ni dugay kasing-kasing na kabos. Kanabang kamaong manghatag, ang kabos na yun nga kasing-kasing mo ay kamaong manghatag, kay kanang mga dato o kasing-kasing tigong gina ila. Na may taong naghagkwarta, pero kusog ay manghatag, kabos nagkasing-kasing. Nasa'y tao nga, way kwarta, pero di yun manghatag, dato nagkasing-kasing. Mao na'y gipasabot ni Kristo nga, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit, mao ang panaghiusa, pagtinabangay, paghigugmaay, mabuhat ra gina sa mga manggihatagon. Muna kining atong pag-ampo sa Santos nga Rosario, nangandoy tagmuliwat sa atong mahal nga inahan, pagka manggihatagon, pobre si Maria, pero manggihatagon kayo. Hasta ang iyang bugtong anak, iyang gihatag para sa atong kaluwasan. Hasta ang iyang lawas, iyang gihatag ngadto sa Ginoo, aron gamiton na agianan sa manluluwas. Kay kabos man siya, dili lang sa iyang kahimtang, kung dili ang iyang yung kasing-kasing kabos, pero dato kay si Maria, tungod kay napuno siya sa grasya sa Espiritu Santo. Munang nahimo siya bulahan, kay puno man sa grasya. Tungod kay wa siya magdato sa pahandi ng kalibutan. Inabot ang matakdan sa mahal na Birhen. Manindog na ato karong himuon ang lubina sa mahal na Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong mga agro-puyamo kainahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-akap, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip ng mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilan ng masala sa katawhan, may pahibalo o midasig siya ng Santo Domingo Mabulahan, sa labing mahal yung tambal sa kalaglagan na maong ang pag-ampo sa Santo Suyamo na Rosario, o tungod ni na bangko o nakalikawas sa kadautan ang tituo kalibutan. Uban sa mga kaupsanon o masaligod na kasing-kasing, ato karong himuon kay Santos na lubina. Palihog mga lubod,
sa ikawalong adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaling tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo, nga maoy ang ka nga buhi, diin anaa ang mana sa himaya. Ang tiyan mo nga maoy maanyag, uyamot, nga sawod nga gitiguman sa mga yamot sa langit. Ang tiyan mo nga maoy santos, nga sudlanan nga nahimutangan sa labing-bilyon nga hiyas, nga mao si Jesus. Ang tiyan mo nga maoy paraiso, nga maanyag nga gidayadayanan sa mga rusas, nga labing-hintit nga pagkabukli, taliwala sa maidlog nga mga tunog, sa kasakit diha sa pasyon o kamatayon, sa imong mahigugmaon uyamot na anak, o mga neryo sa walay katapusang kahayag, diha sa kasilaw sa iyang maymayaong pagkabanhaw. Itugot mahigugmaon uyamot na inahan, nga ipanampo namo sa among kalang, ang bulahan uyamot nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, pinaagi sa usang ka matugot nga pagbasol sa among mga sala, ug mataw siya tungod sa pagdawat namo sa grasya, nga maoy bunga sa usang ka matugot nga pagpenitensya. Amen. Sa hilom ato karon pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog, sa matang pag-ampo ang inyong itubang, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga isip simbahan, magmatinod-anaw kita ug magmainampuon sa kanunay, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga taong aktibong nanarbaho, magkaroon na diha sa ilang pagtugi, ilang ibila ang pag-ampo o nag-adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga mulahutay kita diha sa pag-ampo, bisan pa man tulawagan itang kadasig, tungod sa mga kalisdanan sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Naiusa sa mga masakiton ang ilang mga pag-ampo o mga sakripisyo uban sa mga pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halandong Teofilo Pamumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug maumanunta, sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga
benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang kananilang mga paningkamot. Mag-angkop kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga Maria sa Virgin sa Santo Rosario, Amahan, Durga, ang mga mag-aamo. Nga ang mga matuogong mitaliwan na mabanhaw uban kang Kristo, mag-angkop kita sa Ginoo. Pinaagi sa mga Maria sa Virgin sa Santo Rosario, Amahan, Durga, ang mga mag-aamo. Tanan, O Diyos, kinsang bukto na pinaagi sa iyang kinauli, kamatayan, o pagkakanaw, nagkaroon alang kalamo sa mga ganti sa kaluwasan tunghay. Itutod among ipangamuyo na kami nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Triana na Rosario, sa bulan ng Birhen Maria, makasubod unta sa ilang ipasabot o magpangkot sa ilang isahat, maari Kristo ang Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panugbino nga abot sa yutan, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanong sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahanturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahanturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Amahan, dawata kining mga gasa agit pangayo kanamo ni Jesucristo maihalad sa iyang handumanan. Ang among masimugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay magtarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan kapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pagnobina sa Bulahang Maria kanunay Birhen ang Birhen sa Santo Rosario. Kaya nanangkot siya sa imong bugtong anak pinaagi sa tahong sa Espiritu Santo o sa way pagkamanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, ipanimugso alang sa kalibutan sa kahayag na way pagkapalong mamao sa Jesucristo among Ginoo usa ang tanan mga binuhat sa langit o sa yuta nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg
Duyo usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong way punong na himaya, diha sa usa ka awit sa pagkay sa ilang pag-ingon. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan ni pasalamat kanimo. Mibikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulat lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga salat mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo na damalan kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na ngayon mamuatubang ug alagad kanimo. Imo ang kami malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inong kami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga religyoso, mga aktibong na dalaga sa simbahan. Inong kami usap ang among kaigsuon na nakamatay, gabi na ang among ihandog karon dito sa mga naghandog kanila. Malaon na mabanhaw sila ang tanan na namatay diha sa inyong kaluoy, dahil silang tanan sa pagsudro sa kahayag sa inyong naon. Kaluoy kami tanan ani simba din o nagsimba diha sa online ang mga misa. Himo ang kaming ngayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan na ulay sa Dios,
uban kang San Jose, ang iyang putli, Habana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Luis, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ako ikaw madaygon, ako ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag nga na kanimong makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsakit sa paglaging ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayog kami kanimong Ginoo, ngayon kaming luwasod sa tanang kautan, hatagi kami sa kalinaw, ining panahona, aron tinabangan sa inyong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming walaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among Manunobos. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang akong mga salat, kundi pagsalig sa imong simbahan, o sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw mabuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaan kaninyong tanan. Ipaangkit nato ang timaan sa atong panaginig sunay. Kordero sa Diyos na nagawang tayo sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawang tayo sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawang tayo sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kini ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulakan kitang tanan na gidapit alang sa iyang santos na bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghintaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampu mo kami mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa Magpangko kita. O Diyos, nagampanan ang Eucharistia nga among ipanagkampitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang dugman Kristo nga among isaulog dithi, mag-aga unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo anha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Lingkod sa kadiyo. Usas mga nindot nga gasa atong nadawat karon mao ang divine abundance. Ang Diyos nun nga abundance, lubog o abundant. Apan nahitabo kani kung magtugig ka kanunay para sa kaayuhan sa katilingban dili sa atong kaugalingon. Salamat sa nialagad nato karon ini atong ika-8 nga adlaw sa nobinaryo, minor novena mass. Atong pasalamatan ang mga nialagad labi na yun ang atong pilgrims, ang Cofradia ni San Vicente Ferrer, niya ang atong singer si Brad Rene Monticaldo, ang atong salmista Sister Alicia Mondrano, ug ang atong mga lectors sila si Sister Maria Celeste Celonio o si Sister Tessie Moreno, o ang tanan mahimo sa formal offerings karon pinahuluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Mr. Minicio, Mrs. Althea Pitoto and family. Kanilang tanan masipang pagpapalaman. Nga karon o atong katapusan na Living Rosary at sa mga chapels na suloy na nato ang tanang kapilya na kahimong tag-rosaryo dito.
indot kayo ang resulta. Ang katapusan grupo sa mga kapilya karon mao din sa Group 6 ang atong San Vicente proper, Villar Lorena Dos, Bas, Tinago, Sasing Compound, ug ang Corba Chapels. Ano na itong suroy-suroyon karon niya. Kung pahinugtong ang adlaw Biyernes mo atong katapusan sa binanyo, kuman sa alas 6 ang ginamas, doon na tayo food procession. Kiawan ako ang tanan sa pagbuyo, labi na yun ang mga chapels o ang mga mandated organizations. Kung maamoy mga uniform, mag-uniform ta. Kung maamoy mga imahin sa birthing, dadaanan ninyo. Birthing itong dadaanan, itong kugos-kugoson, o ato bang pasan-pasanon, o basta wala kayo mga sakyanan na kanang mga kuhan, kanang ay asowa, motor, padadara, pero mga four-wheel, ato lang sa ibilin kaya para maglakaw kita kaya food procession na nga pista ko naman sa alas 6 na kaya tigong-tigong agape muna itong gingon may chapel ang atong arrangement at ito sa atong mga kapilya magdata sa atong mga pagkaon good for at least 2 persons na nabili lang para imong pagkaon i-apilin yung budget ang imong isikataw yung pangauna mga unta labing maayo yung nadili ka mukaon sa inyong idalang pagkaon at ito ka mukaon sa laing lamisa sa laing chapel aron doon naging ka na gitawag pang exchange of sharing sa atong idala bungas bukma nandun no sige lang masing indutan mo padayon kang palit o slot padayon kang palit ha pagtigong din mo 500 pesos karong buwana at least 500 pesos ay mo kaon mga duhang kaunan kada adlaw di mo kaon kausa na lang mo kaon para na karong simnahan may budget na ipalit o slot pag kaninduta na o kaning 100 pesos budget lang mali ko sa kadlaw di mo mukaon mga duhang kaunan kausal mo mukaon sa kadlaw na kuha na 100 pesos makapalit na tao slot kung sa may ipintong ini matod pa sa Ginoo paslan taniya ug gatusan kapilo nga grasya para mulambo ang atong kinabuhi niya mas daghan sa tagi ka-share mas mulambo pa yun ang kapilipan ako'y na-meeting atong may aking mga adlaw ang ilang testimonya pa rin sa una lisod kay pero sa sige ginakong hatag sa una sige na ko panghatag usahay na lang pa kong milyonaryo mining kasi ko panghatag karon pa na milyonaryo ito dahil sa ginong kong ihatagan dito to yan po mga dasig sige na ang na ang Ginoo anak kaninyo kung manalangin kanako ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalanggo sa gugma kalinaw ug panagdaig ni Kristo. Salamat.